Tuyo sa matagusan namo para masabtan namo ang imong mga pulong karon sa ngalan ni Jesus. Amen. Pag-invoke la sa Holy Spirit para naasya sa ato. Ha? Lahi ang pag-ampo o ang gitawag og benediction. Benediction. Unsa man benediction? Kisa magikan sa dakong simbahan din eh. Sa dakong simbahan kisa gikan. Ako, gigikan ako. Ang kanang benediction, kantahon na nas pare. Ang ginumanakan ninyo. Kasi tubag sa mga tao. Manausap kanimo. Maunay benediction. Ang Ginoo manalangin kanatong tanan. Amen. Maunay benediction. Di na kanubo nga ampo na. Di na kinanglan na pwede kang burululoy sa tumpot ampo. Ug mag-ampo man ta sa Paskol mga kaigsunan, ay natagi ampo panalangin ni ang nasdalanon. Panalangin ni ang wapakaan ni. O kung tilabo sila sa Paskal, kaya po sila diri. Iyan po ang niya diri o ang pulo nga pagatunan diri. Kaya naay proper nga pag-ampo na panon sa Divine Worship panaltan maskiton. Iyan po na to, na-discuss, iyan po na to, sa udto na. Hindi na sa Paskal, daghan karon ang napasdalan noon Ginoo. Lord my God, o ba ni sila Ginoo, Lord my God? Nga makaabot sila din ni Ginoo, Amahan. Na. Muna yung gitawag o way kapuslanan ng mga istorya. Tedious talks. Okay, nakuha ninyo. Ang kalainan sa pag-ampo, invocation of benediction. Masuway bitaw na. Makadungog ko ninyo, pikta ko ninyo dugan. Okay. Pag ministeryo diha sa pultahan, sa pagsimba. Asa man pultahan na ito, ani? Dire? O diha, okay. Kinsa may mo ministeryo? Musugat ang naadinig manglamano. Dili kay kita mo'y malamano, kita ba mong abot manusuot na yung asa ta malamano. Di na imong trabaho na sa naadinig. And that is proper decorum. Ngayon na pagsulod nato sa simbahan 5 minutes makadesisyon ka o mubalik ka ba sa sunod nga mga pagsimba. Nakasuway kong simba mga ison. Niabot ko dito 6:30. Layo-layo nga mo, kaya kining layo. Buman ni unang maabot. Silandool, apay tao. Uni ara kayo apay tao. Ikaw sa din ang naasa ka. Mga babae mo na, di mo na tao. Kamu mga babae, musugod ko, di mo tao. Gana din mga babae mo, di mo na tao. Dili eh. Ang laki mo tao, ang babae na. Muabot siya sa Paskol, pag alas 10. Ang balay, maabot lang kayo dyan. Ngayon eh. Ikaw musugat ang niya diri. Dapat nakas pagamainiton, pagkamadasikon, pagkamabiabihon. Kaya ang nagsimba diha, nga bisita nimo, 5 minutes pa lang, makadesisyon mo, balik ko diri, kamayo ang ilang pagsagat. Oo, nakasimba ko dito sa Depit sa South. Nangabot ang mga tao, mga kaisunan. Huwag giningon, oy buang, tagadiin ka. May pangiro, kinidool pa dito, simot-simot pa. Murag talipaak pa. So niabot na alas 10. Ikaw Brad, pasabi mong rasa magsimba. Sa alas 8:30. Pero pa man din mo padasik. Ikaw amo pa. Ako ga-observe ako. Dili pa ko, magtutuo ko pero observe ako. Wa pa kay klaro nga pagtuo. Muna akong pamakat dito sa ila. Karon, ingon man nga, kanang may kuya. Andam ko sa akong laptop. Ingon pong usa. Ayaw na, mura mo nag-report. Ingon pong uban. O, report na ito pagka-naugon. Niabot na kalasis, mo pa'y pagsugod. So ako gaya nakapromote. Nindot kayo lang simbahan. So ito na sa Pastor Palace Boke. Dito sa Gikan. Kung din sa Gikan, mo ninita po. Huwag na kailan ako. Praise the Lord, kawin kailan. Pag tungtong na ako sa pulpito mga igsoon, ko kanindot sa inyong simbahan mga kaigsoon. Pero ang inyong batasan, pwedeng batian. Isa din na. Ingon ang amahan ni Pastor Palisbo, huwag mo kailala. Ako na si Purmintira. Purmintira na. Umawa din na. Doon kayo may nakadung siya nga doon. Kaya pumikat kita. Umawa na inyong batasan ng mga kaigsunan. Ambot, makita ba mo San Pedro sa langit? Di ba nagat? Makalilisan.
Kasi may ginabalik. May naglinugaw kay imong balikon. Okay. Unsa may gipangita sa mga bisita? Panahon sa pagsimba, pagka may galaon, init nga pagtuo, init pas impyerno. Ha? Naman, kumusta Brad? Ang naon ko dito. Ang kamot. Mana init? Bolang. Ikaduha, maayong gawi diha sa pagsimba. Bisa to do apay lamano pero nagkakinid hatay okay na. Magkasabot man ng mga babae nga tinanaway lang, babae laki tinanaway lang. Dito di ato sa kalibutan na. Kung piat sa mga tanaw. Lugar para sa mga bata. Mo na gipangita sa mga tao. Unsa pa? Maayong pagkahanay ang serbisyo. Kini nga tong programa. Maayo nga gambalay. Okay, mo bitaw na ning kamot ang mga igsoon nga kaning gambalay na to dire. Mahuman. Maayo. Dili man ang gambalay may balikan sa Ginoo. Pero mao nay tan-awon sa mga tao. Kay kanang mga tao nga atong gibibasta hindi kan sa dagkong simbahan. Nay mo pasimbahan kay imo nani? Ha? Na pwede. Kinalaman ni kamot ah. Nya di lang kay atong pasagdan ng uban nga mutabang puta. Muko ta diha 5 pesos. O dai brado 5 pesos. Para diha. Nanay usa kataya sa kuha diha baka okay na. Na usa ka pudyon nga simento. Manatong 5. Sa bagyon, maayo nga dungog sa komunidad. Importante yun. Para maminyo ka. Ano ka na may mga pangulutawan nga kaliwat na nag-umo? Di ba? Pangutana sa dungog sa komunidad ni kaliwat sa imong pangulutawan o di ba na may aeroplano? Okay pretty. Imana lang ka quick. Panda dahin ka sa tabugon. Pangutana ka, o sa may dungog ani? Mutawad ba ni ginikanan ning bayana? Di ba ni musokol sa ginikanan? Kaya musokol sa ginikanan, patay ka na, hindi ka ninyo na ninyo. Suklan na ni ginikanan, ikaw pa nga nakita mga dagko na? Ano na? Importante na. Okay, niya. Pagbalaan sa Sabado. Masay ganyan niya. Exodo 20. Hinumduman mo ang adlaw ipapawalay aron sa balaan ini. Karon mga kaigsunan. Kung ato nang ibana ng iyas Ginoong adlaw na balaan man nato. Halimbawa, mao ni saging. Kunyari lang, saging ito ha. Pero microphone ito. Paninta na ko ang nindot kay saging nga tag 25 ambo. Na inkita na ko. Na naidugo sa saging kay atong ngipon gipuri. Mukaon pa mo. Mukaon pa ba mo? Gutural mo dili. Mao nang Ginoo ang naitabo sa Sabado. Dili na kompleto kanang kang napila ta katawo nagpapa. Nakuha sa adlaw Sabado. Unsa may tawo Sabado? Mawala. Nya di ta katuan sa mga tao pag walo nimo pikatan na pikat. Istoryahe. Mga ginikanan. Ang ato mga bata sa balay palangdaan seminaro na nato. Kay ikaw may maestro dias ining panimalay. Nga pag-abot sa simbahan, dili magdula og cellphone, dili mag-selfie. Dunay bata akong kabagat. Giginan sa elder. Ay pagduog sa padulong. Mga bata, di man sa padulong akong giduaan. Bato man cellphone man eh. Kaloro po nato na istorya na to. Kay why nagduwag sa padulong? Ha? Nabi nagduwag sa padulong? Dulaan ang giduaan sa adlaw sa Sabado, dili ang Sabado may giduaan. Nga may mga sipiat na to, pero ito, ako born Adventist di ako. Kasi born Adventist dire. Nya, ako di mo ko born Adventist, nangutan ako. Kisa dahil nagbautismo ni mo dito sa imong mama. May born Adventist mga ka. Ito ba kinsa? Mali na nga istorya mga igsoon. Natao ko sa pamilyang Adventista, dili kay born Adventist. Kasi nagbautismo ni mo dito sa imong nanay. Nada ni so dito pastor. Edo, pinigawas ni mo, Adventista ka, kismuati ka. Huwag ka gabain. Kasi pinagputis mo dito. Wala. Kadang hindi ko magkaduga na. Ha? Dili matulog. Kay dili man eh.
balay tuluganan ang simbahan. Dili magtabi sulod sa simbahan. Mo na ang mga proper decorum mga kaigsunan. Pasensya na mong nasuko mo na ko ha. Ako bisa ka sa pamato, huwag yung nalipay sa akong istorya. Pero di baya para sa ako, para na itong tinan aron mauyunan sa Diyos ang atong mga panglihok. Okay, espirituhan ng pamilya. Ang pamilya maoy may dakong ikatampo sa kaluya o kadasig sa iglesia. Sa usag-usa diha sa simbahan. Tinuod man kung ang imong pamilya madisigon na atanan, ikaw mo'y salamin sa mga nagtanaw nimo. Experience na mo mga igsoon dito sa bukid. Nasahan ko sa mga manubo o upat ka tuig. Kana mga manubo, amot kasi nakailan ninog mga manubo. Nga magpalit kag sabon, nga baga-baga pa. Ini ko man nalagkaligo, nipis na kayo. Kaya ala tag 15 man na po humuta ni sa puna. Pasagdan na po niyo, alam imong badlongon. Mga manubo ang mga bata, 5 ka buok. Akong dalon, ad kami sa lahi nga simbahan para mag-missionary. Ang ilang trabaho, kanta, pwede pasultiyon. Mais lang manganta, bisag kausanan sila makadungog. May na sila makanta, bisag di kaila o letter A. So, doon ay pamilya ditong naguna sa mga giyanan. Kada alas 6:30 ni agi namin sa ilahang gigunahan. Nya, before mi mo padayon, maampo gid para sa ila. Tangtag tulo ka buwan mga kaigsunan, katong pamilya nagtingala mi nga nagilis naman. Ni Brad. Kuya wag dating ko din niya maguna, nagabarong ka. Isa sir. Pwede makakuyog sa inyong simbahan? Walay bayad. Ano mo kuyog mo ka sabi nakaon mo. So ganahan namin observe sa inyong pagsimba. Muyog sila. Nga. Tining, okay Brad, kami pa'y paniod to nimo. So tanto nilang kuyog, pag-abot sa another 3 months, mingon ang amahan, mingon tong laki, pwede magpa-Bible study ni sir? Kisa may mo Bible study ninyo? Mingo, okay ka ako. Bible study may, dagang kay pangutana, ang third mingon siya. Sa kadugay ninyong agi-agi diya, o sa uban ninyong mga kauban, kamuri ang mga nakita nga, hayag ang mga dagwal. Kaya kinigad magsala mga kaigsunan, attractive man ita naon sa oban. Tanawa ko yung katapad, attractive ba na? Lingi ako no. Attractive ba na tanawon? Kana sila. Hindi gani attractive, daganing sala. Ha? Diba? Ingna ko na inyong katapad, saan ka? O di ba kasagpaon? Okay. Mga break lang na. Ang atong slogan mga kaigsunan mo ni, mo suporta kita. Okay ba na? Ha? Matagusan na to, mo suporta ta sa buhat. Amen. Niya wamot patang ginagmay ani atong balay. Okay mo? Basig pamin-amin lang mo niya. Bugot ko paninglan mo. Na, ginunay ko pa rin nyo. Magmatin namanon sa tanan nga naibala na to. Kasagaran sa mga tao, mga estupido. Nagbalo mo kung sa'y ngala, unsay meaning sa stupid? Ha? Nakaibalo na sa pulong. Nakasaksi na sa resulta, pero nagpadayon gihapon sa diha sa pagpamaka. That is stupid. Kung di ka stupido, pag yung mas ginawa, manlakaw ka mo. Iwaling may malita. Ano wala kita manlakaw? Ha? Ano masakay lagi kita? Okay. Mapahiyomon. Maski nang atong dagway marag kinumot sa agta, pahiyom lang gyapon. Mama na gitog isulti niya. Muatiman. Oh, muatiman. Karon ang atong bag-o nga nangatawo diha sa simbahan. Ato nang atimanon mga daan. Ang pastor mo atiman pod. Di ba? Nurture, mawala ang importante, muatiman. Ang bata na tong bagong natawo, imo ra pa nang ibutangan o ni gatas, ni tubig ininit, ni diaper, ni unsa dinhi, bala ka na.
Okay na? Daghan pang katuigan ato magasto na. Aron mo baskog na kanang tuhod sa bata. Imo pa nang laway-lawayan niya. Bira-biraw tuhod para mulikon. Kay gusto kang makalakaw. Unya ra bag makalakaw ng bata. Kiyata po nimo eh. Nagintoy. Padulungan ng bata. Doon ay bata ningon, wabi ako mag-ingon nino ipalusot ko ha. Inyo rin binuhatan. Di ba? Mo sakripisyo. Mo na buhaton sa una mo trabaho. Mo tabang tagtrabaho din na. Kaya nanginanglan na to na. Tabang o gampo. Sangay iampo. Okay. Sa sunod sa simbahan mo ni buhaton. Dili pagpanglibak. Dili pagdaot. Ang daot. Dili panaway. Pagkasupakiro. Pagkabagulbulan. Pagka inggitira at inggitiro. Nina, yang kuya, pura na tinumos agta ang dagway. Inggitiro na inggit ka lang, kayo kay mo. Kapag panaway niya, tunitagin mo. Di ba? Okay. Pagrespeto, usa ka pinaka-importanting butang diha sa pagsimba ang pagrespeto. Tinuod ba ni? Sa mga tao, sa imong palibot o sa Dios. Kini balay sa Dios. Respeto ta ni dinhi kanyam din ng espiritu sa Ginoo. Dili man ni ato. Dili ni atong balay. Sa atong pagampo, ato bang balay? Ningon ba ka Ginoo niami sa among balay? Kinsa balay? Niami sa balay alampuanan. Kay kinsa na balay? Iyan na sa Dios, gibuhat sa tao. Para diha ta magampo. Okay. Sakto nga buhaton sa pagsimba mo ni pagpatalinghog. Unsa man patalinghog? Apelido? Pagpaminaw, yes. Ayaw paghimog seminar nimo diha. Unsa pa? Maminaw sa mensahe dili sige og tan-aw sa relo. Dugaya pa ta. Kasama mo man. Sige dili sige og gawas-gawas. Unsa pa gyud? Dili magtabi, magampo para sa nagsulti. Muna himuon na to mga igsoon. Para ang Espiritu sa Dios muulan sa ato. Mabutan doon na nagsimba sa dakong simbahan. Pinagulat ko niya nga ay mag-Bible study man siya. Domingo nga adlaw. Dito ko sa baba silang simbahan. Paggawas niya, nilingi siya sa iyang likod. Ingon siya, kulira di atay, nisimba sa diyang namatay. Ingo, sister, kung sa diya inyong nisimba dito sa sulod, kanya na yung pagpanungo? Sa diya mo kung kanisimbang kulira? Tungod kayo lang espiritu. Nisodog simbahan, nagpakaroning doon. Nga nanimba, nagbandana pa. Ang naong murag di makabuak og pildo, og baso, Kristohanon kayo. Doon sa kabata bitaw mingon. O sa may naon sa Kristohanon? Ito na magana. Hindi paggawas niya iyang kabayo. Mura mag... Basta ang kabayo, Kristohanon po. Dili man guna makita sa imuhang dayag. Kundili, sa imong pagtagan. Sa imong pagkaikaw. Okay. Sunod ta sa saktong pamagay sa paggawas, pumaan sa simba. Sa atong tulungan mga kaigsunan, sa simbahan na to dito, mo din ang unang row. Human sa serbisyo, kana diha mo unang magawas nga to. Di report. Ana, para dunay order, dunay proper. Pero kato din kutos mo tindog, ay ihayal tag lusok. Which is dili proper. Pero karo ato simbahan, dili pa man Kaduha. Sunod pagsimba, balik ka. Ay, pugay na. Ay, nagbalik ka. Kawalo ka dire. Nagbalik ka kaon. Na, labayon ka kamatis. Imong cellphone, kung may manawag, kung may mutawag, tubaga, kini sa gawas. Tinamin ha? Naunsa? Nagwali ang pastor. Namatay, pag-respeto. Nabay, proper decoro. Bungkag ang imong palibot, wa ka respeto nila. Naman ko'y nanawag. Magbuot kag na nanawag. Ano ka nagbuot?
Paano yung cellphone? Silent na. Okay. Welcome. Katapusan na ni. Ang word welcome ato nagibutangan og tulugan. Anawa? When you, W, enter the church, learning is our goal, cooperation is expected, our positive attitude, mutual respect are part of everything we do and say. Ano ang atong katuyuan sa pagsimba mga kaigsunan? Ang word nga welcome. Okay, din natapos. Amo na itong lektura. Doon na ba'y makakanta diya? Para musunod ta sa ikaduha?